Kanang malita. Pagdali ba kay ulan na, kanang malita. Importante na. Yatag mo dili. Yatag, yatag. Palibot ha kay basig. Ang kwarta, bantayin na. Ang kaldero, basig kawato na. Bantay mo. Alis to, alis to. Ops, isa. Basis akong na-discover. Daghang kay tilusan diri diri. Ay mo kumbiyansa ang kwarta ha. Ug ang kaldero. Bantay ha, bantay. Tanaw sa unahan, tanawan niyo ang kilid-kilid. Basig na yung mga tao diha nga manguldap. Basig, kuwaon ang kwarta ug ang kaldero. Ang atong bag, di ni pwede mawala. Kaya mga papilis diri na pag mawala ning mga papilis diri, di ta ka balik sa abroad. Di ta ka ato USA kung mawala ning papilis na bag. Kuno kinal magbantay mo sa mga palibot. Bantay ha, bantay jud. Patay na nay nagpadulong. First time ko ni manguldap madlok man ko oy. Tulo sila kabuk. Kani. Kwarta na ni. Pero madlok man ko oy. Madlok man ko. Pasigil akong kulatahon. Di bali na ako'y atsa. Kinahanglan makuha ko na ilang malita. Kaldero. Kung kanang bag nga gisablay sa iyang kauban. Sure ko nga daghan ng mga papilis nga pwede na akong makwartahan. Pagdali ta. Kinahanglan niya kanang butanganan sa kwarta ug kanang kaldero. Ug kung si mahitabo, ay gyud yung nagbuhi. Kinahanglan di gyud na niya buhian. Bisa kung si mahitabo. Kinahanglan makaabot na ta sa atong rest house. Bugnaw na akong kape. Dating tagpuan. Tara. Wa na. Gidaog na ko sa akong kakulba. Unsa ang ka ko ni sila paghulga. Nagkaduol na yun. Paita ning first time to oy. Ako ra siguro ang hulda pero nga talawan. Hulda pa. Basig par gabyado ko. Asa ka kung pwede makadagan. Adire. Isintro ko ni nga dalan. Naan na jud sila. Ngandam ko. Kulba na kayo. Makuha ka ako ning malitahan eh. Lah, dila katsa. Tayo na nani. Maguldaper jud di ba? Ito isuga. Di bahala ninyo. Stop. Uno. Unsa nang gibutang sa baso? Kape. Kape? Inom. Paim na ako. Ganihara ko diri wa pa ko income. Gutom na ko. Pwede na may madto? Tapis kayo. Tapis kayong kape ha. Op. Sige. Sige ba? Tapang. Ops, kaldero. Ayaw bo. Ambi ng kaldero. Kaldero ambi. Ano? Pagdali ba kay ulan na? Kanang malita. Pagdali ba kay ulan na, kanang malita. Importante na. Yatag mo dili. Yatag. Yes. Dili, sayang kay ni 1 million ang sulod ani. Yatag mo na dili. Yatag sayang kayo. Dili. Dito ka to US ani. Ambi ng malita pagdali kay ulan na. Wala ko ning. Ay, Isa sa mandod. Yatag rin dili. Yatag. Yatag yun dili. Ihatag lagi, ihatag. Sayang lagi kayo ayo. Dili pwede dili. Yatag yun Ay, dili. ihatag na mo, ihatag. Ihatag. Dili. Webe. Pato. Akong kaldero. Kanang bag. Wala may bag. Ambi ng bag. Wala may bag. Wala. Ambi na. Wala. Ihatag. Suko na kayo. Tigbasan anak mo. Ambi. Ang buwan ani mga papilis ba? Ay.
Di na takabro ani ug gihatag na to ni. Wa matay kwarta. Wa na Usa man jud gyud, ihatag na to dili. Di di Untag mamatay ta. Unya tigbason man ta niya. Usa man gyud, mga papilis unsa nanto ni? ihatag na to dili. Datag na to para kita makuan. Di na takabro. Ali na lang. Patay. O sige. Maisahan ko ron ani. Nangurog na ko. Kinahanglan isog ko para madlok sila. Usan! Dili na halak. Amina! Amina! Pagay! Sige! Usan! Yatag niyo dili. Ha? Yatag! Yatag dili. Nga, magisi. Yatag dili. Di ta masugot nga makuha niya atong bag. Oh, Kay ito na. di takabro. Ako'y bahala, gamiton na to atong teknik para makuha na to balik ang bag. Tabangan na to. Ang kaldero ug ang kwarta. Mangisog ta para Mangisog magisog ta. siya. Gamiton akong link. Tara, kusgo na akong tingog para mahadlok. Sige. Amin ako bag. Isog daan palagi ko patay ko ron ani. Kinahanglan mangisog ko para mahadlok po sila. Di na ako nihatag. Di ka mo lakaron, di mo mang lakaron at sayod ron. Isog yun. Kuha ang bag, ang kwarta ug ang kaldero. Gamiton na atong teknik para mabawi na to atong bag. Di ba? Para makaabot ta. Amin ako bag. Di mo na ihatag. Wa ko nahadlok sa imong atsa. Ali diri, one-on-one ta. Tos bag. Di mo ihatag ang bag, ha? Ha? Huwag kay karon. Ihatag? Sige. Buya naman kataw dili. Di mo masaron. Di mo masaron. Sige, sige. Sige. Sukol Di mo ma-smoke. Sukol duga. Di mo ma-smoke. Sukol duga. Di mo ma-smoke. Sukol duga. Wala mo sige. Utani. Sige, eh. Sayod. Ay mo kadlok, ay mo kadlok. Kaya na juga ka ha? Dili. Dili. Usa yan. Dili. Pero mahadlok bang ko oy. Katsa. Idol din. Bugno na akong kape. Kinahanglan. Pakabot na ta sa atong ses. Wala. Good, sige. Okay ba? Bang. Katsa, kat. Kusgo na akong tingog para mahadlok. Sige. Amin ako bag. Katsa, kat. Go. Amin na. Isog kayo. Amin na yun. Kinahanglan isog ko para mahadlok po sila. Amin ang bag. Huwag kang laban tayo. Ang dili. Amin na akong bag. Ay sa ma. Ay Tos bag. dito sa babaw. Diya sa babaw niya. Masa ko ng malita diya. Ibutan dito sa may labi. Dito ibutan ko sa may labi. Kana lang malita. Isbog dito ma kana makita ning kaldero ma. Tapos kita ang kaldero. Kita na ko sige dasmat mo. Dagan ko. Padugay sa lalis sa gyud. 1, 2, 3, go. Bago ko danlo kay diri.